mamubalik siya. Musiklak sa silang alog kasagpan. Tigumuni yata ng mga mataro, pagbanhawon ang tuwa sa lubong. O kambuhi paglalinong sa itaas, sa panganod sa pagtagbo sa Ginoong Jesu-Kristo. Pagkatahong malandong bisting puti, isulod ka nga magpuyo sa himaya. Iponiya ang pinili sa Ginoo, iyang dato. Pagsiguro dito sa iyang puloy anak, sa iyang sugat di mapalong sa ngatanan, napalahan dito sa iyang gingharian. Ang Ginoo nag-ingon na mubalik siya, aron sa pagtigom sa mga balaan. Sa usa ka pagpilok buhi alitan, sigon sa asoy sa kasulatan. O kang buhi sa itaas, sa panganod sa pagtagbo sa Ginoong Jesu-Kristo. Pagkatahong manandungon bisting puti, isulog ka nga magpuyo sa himaya. Iponiya ang pinili sa Ginoo, iyang dato. Pagsiguro dito sa iyang puloy anak, sa iyang sugat di mapalong sa ngatanan, napalahan dito sa iyang gingharian. Matuod mga tagna atong nakita, o panay na ini ang paanhion. Sa mag-isaap ni tagbo kang Rebecca, ingon ini ang kahimtang ka. O kang buhi sa itaas, sa pagtagbo sa Ginoong Jesu-Kristo. Pagkatahon bisting puti, isulod ka nga magpuyo sa himaya. Ang pinili iyang dadon dito sa iyang puloy anan, sa iyang sugat di mapalong sa ngatanan, dito sa iyang gingharian. Ang pag-aniniya may mahibalo kung unsang orasan. Magbantay baya kay marikalitan ta, ang panahon niya adol na. Ug ang buhi sa itaas, sa panganod sa pagtagbo sa Ginoong Jesu-Kristo. Pagkatahon manandungon bisting puti, nga magpuyo sa himaya. Ang pinili iyang dadon dito sa iyang puloy anan, sa iyang sugat di mapalong sa ngatanan, nabalaan dito sa iyang gingharian. Mga igsoon, muhangyo lang ko nga bupabalon ko